Nildo was born in Marcos sa Tubig, Zamboanga del Sur. He took Bachelor of Arts in Theology at Mountain View College. He then started as a district pastor at Western Mindanao Mission in 1993. Later, he served as a church pastor, ministerial secretary, and publishing director from 2003 to 2012. Then Nildo was promoted to the higher office at the Union, serving in the publishing ministry for 10 years, while simultaneously earning his Master and Doctor of Ministry at Adventist International Institute of Advanced Studies. Pastor Nildo is the loving husband of Mrs. Mary Joy Mamak, a nurse by profession, and together they have a joyous life with their only child, Sonia Joy Mama. To show us the truth tonight, our speaker is the president of Southern Mindanao Mission, Pastor Nildo Sambolot Mama. Mayong gabi kaniyong tanan, mga pinangga namo nga mga kaigalaan, mga kaigsonan, o mayong udto, mayong hapon, mayong adlaw, kung asan dapita kamo nahimutang karon sa tibuok nato nga kalibutan. O taknaa alang sa ato nga pagsugod, atong iduko atong mga ulo, alang sa pagampo. Among langit nun nga mahan, Dios nga magahom sa nga tanan. Aniya kami nagakahiusa karon alang sa pagpatalinghog o paglantaw sa imong mga pulong. Nitak na Ginoo ako naghangyo kanimo nga palihog, panalangini ang matag usa, maluoy ka Ginoo. Samtang sila nagahatag og panahon so pagkiguban diha kanimo, Ginoo tagay sila sa pinasahi nga panalangin. Tambangi ang tanan nagapundok karon, nasa puloy-anan, nasa iglesia, kung asa sila nahimutang, nagatanaw sa YouTube, sa Facebook, o tanan nga mga platforms sa mga AWR radio stations, palihog tuguti ang imong panalangin, may usa ka namong tanan. Og salamat nga ikaw nagatubag sa pagampo, nagpasaylo ikaw sa mga sala, silang madawat tungod sa Jesus, bugtong pa sa manuluwas. Amen. Nining kagabhion, mga pinangga nako nga mga kaigsunan, mga kaigalaan, kita magatuon nining usa ka importante kaayo nga tapiko nga diin, kini siya makatabang sa atong pagsabot sa pulong sa Ginoo mahitungod sa propesiya. Kini mahitungod sa 2,300 ka mga adlaw nga propesiya ug ang panahon sa paghukom. Kining duha ka mga butang atong tagaan og pagtagad. Kaya sa niya na ato kining masabtan kung unsa ang tumawag tuyo alang niini. Atong hinumduman nga diin kining mao nga propesiya na ilhan kining nga the longest prophecy in the Bible. Mao ni pinakataas gayod nga propesiya ug ato ning masabtan dugang karong mga panahon na. Sa ang libro sa Daniel nagahimo sa pagpanag-an niini kung kanusa ug asang dapita kini siya nahitabo. Apan ang libro sa pinadayag nagahimo sa pagsaysay, paghulagway alang niini. Arang kanindot nga kining duha ka Biblia, duha ka mga libro sa balaang kasulatan nagahimo nga diin ato masabtan kung unsa ang katuyuan og mao kini nga propesiya. Ang panan-awon kini ni Daniel kauban ni Gabriel. Og matud pa sa Daniel 8:14 nagaingon dinhi, and to 2,300 days, then the sanctuary shall be cleansed. Sa 2,300 ka mga adlaw, ang maong sanktuaryo pagahinluan. Kung tanaw na ito na siya, matud pa, nga diin, ang Daniel, the 8:17, nagahimo sa pagsaysay, nagatambag nga diin, kinahanglan sabto nimo anak sa tao kining mao nga pananaon kay kini siya nagpunting mahitungod sa katapusang sa kapanahonan. Ato yung duman pinangga ko makaigsunan nga kini di ay nga propesiya dili lang kay ato matun-an ang kahulugan niini apan nagapunting kini siya mahitungod sa katapusan. Busa unsa man ang kahulugan nining 2,300 ka mga adlaw. Atong tan-awon matud pa dinhi
Ang Ezekiel 4:6 sa pagtuo nato sa propesya, mahimo nato nga ato ikaplikar kining mao nga pagtulun-an pagblansi kay naamay numero 2,300 nga ato nga pagrantawon. Ug matud pa niini nga bersikulo, ang usa ka adlaw giisip kini siya og usa ka tuig. So kini siya, minahal ko mga kaigsunan, ang 2,300 ka mga adlaw sa pag-ihap sa day-year counting, mao kini siya nga adunay 2,300 ka mga katuigan. Og ato ning masabtan pagdugang pagayod alang niini. Og unya matud pa dinhi nga kining mao nga propesya panahon moabot nagapunting kini sa katapusan sa kapanahonan. Busa mi ako makaigsunan atong lantawon kining mao nga bersikulo nagahisgot og duha ka mga importante kaayo nga mga butang, 2,300 ka mga adlaw ug ang sanktuaryo nga pagahinluan. Ato kining tun-an, una ang sanktuaryo. Mao kini ang hangyo sa Ginoo sa Exodus 25 bersikulo 8, ingon siya, buhati ako ninyo og sanktuaryo nga ako makahimo sa pagpuyo diha kauban ninyo. Mao kini ang gihimo ni Ginoong Hesus, mao kini ang hangyo sa Dios nga diin sa mga Israelitas, nga diin buhatan siya og sanktuaryo kay pinaagi ni ana siya magapuyo kauban nila. Ang sanktuaryo mao kini ang structure. Na siya gitawag og outer court, nga diin didto nasulod siya sa kural apan gawas siya diha sa sanktuaryo, sa building gid niya. O gunya nasa gitawag holy place. Ang holy place, may musab na sa most holy place. Kini siya ang ngay nato matagaan og pagtagad ni matakna. Ang Ginoo nagahimo sa pagpundar ni ini, pinaagi siya pagmando siyang makatawhan sa mga Israelhanon. Samtang sila nagahimo pagpanaw paingon dito sa yuta sa saad, kung asang dapita sila makahimo sa pagpundo, sila kaigsunan mao kini ang ilahang structure nga ginahimo. Tanawa naa sa tunga ang sanktuaryo, nagpalibot ang ilahang mga balong-balong ug unya sa matag adlaw kini sanktuaryo naa sila mga gimbuhaton. Ug unya ato nakaplagan nga ang sanktuaryo adunay mga serbisyo nga importante kayo nga angay natong masabtan. Ang sanktuaryo mo'y pamaagi nga diin ang makasasala makahimo siya pagdala og iyahang mga ighahalad aron siya mapasig-uli, mapasaylo sa iyahang kalapasan. Ang ilang gibuhat sa daily, adlaw-adlaw nila nga serbisyo sa sanktuaryo, na ay mga saserdote nga mo-assist ngadto sa makasasala. Sa diha nga magdala siya og karnero nga walay gayoy ikasaway, hingpit na klase, maayo nga klase, o uban ka mga pobre, matud pa, turtle dove ang ilahang pagadalon. O unya, kini siya pagaihawon. Apan sa dili pa kini siya pagaihawon, mapinangga kong mga kaigsunan, mga kaigalaan, kini siya ang makasasala, iyang hawiran, ang maong karniro, o unya, iyang ihonghong ang iyahang sala. O nianang panahona, paghuman niya gunghong, ihawon niya ang maong karniro. So, ang kining maong karniro, ihalad kini siya. Ihalad. Mao ni ang karniro na maoy pagapatyon, nga diin siya na ang nagadala sa sala ni adtong naghonghong kaniyang makasasala. Imagine mga pinangga kong mga kaigsunan, mga kaigalaan. Nga diin, niadtong panahon na sa kadaghan ka sa makatawhan sa Ginoo. Gani atong mahulagway, nga diin, matag adlaw, pagkadaghan nga magdalag karniro dito ang tanang na nakasala nga mapasig-uli, magdala siya itong ihawunon. Ug niya, atong mahulagway nga ang tao, di magina malimdan, makita manimunang gabit gaguyo dito karniro, makaingon na sila tanawa to na po ilaing makasasala. Apan mao kanay paagi nila, nga diin sila mapasig-uli, matabunan ng ilang mga kalapasan. So niining maong sanktuaryo anay duha ka mga parte niini, nga mao kini siya ang outer, mao kini siya ang holy place and most holy place.
kining holy place kada adlaw sila magahimo niini. Magahimo sila kada adlaw. Daghang makasala madto didto. Apan niya nining most holy place pinakabalaan nga dapit kini siya mga pinangga kung magaigsunan, magkaigalaan, magahimo sila pagserbisyo niini kada usaragyod kada tuig o ang makahimo nini ang labawng saserdote ragayod. So mao kini siya ang hulagway. Og unya didto sa inner court o sa most holy place, sa most holy place, naa dito ang tawag og Ark of the Covenant. Ark of the Covenant. O diha sa arka sa tugon, makaigsunan, makaigalaan, diha nahimutang ang napulo ka mga sugo. Naa dito ang napulo ka mga sugo. O unya, sa panahon sa Day of Atonement, mo ni siya ang Day of Judgment, mo ni siya ang panahon sa paghinlo sa sanktuaryo, dinhi ang labong saserdote na ay duha, na ay usak ang ihawon nga mananap ni atong panahon na ang iyahang dugo, igapisik niya dito diha sa mercy seat, diha niya ipisik, ipinagi siyang kamot dito niya sa Ark of the Covenant. O unya, pinangga kong kaigsunan. Ang pagpangandam nila niini sa dili pa mag-abot kining Day of Atonement, adlaw sa pagpasig-uli o adlaw sa paghukom, kini siya ang tanang mga Israelhanon, magahimo sila paghinulsol silahang mga sala, maghimo sila og sincere reconciliation ngadto sa Ginoo, sincero nga pagkumpisal, ila kining pagahimuon. Ug unya, paabot sa panahon, kay ang mahitabo, kung anaa kanila ang wala mahingpit, wala ang pasig-uli, mamiligro usab ang saserdote. O siya mismo, ang saserdote, magahimo siya sa paghingpit, pagpangay pasaylo ngadto sa Ginoo. Kay, kung naa siya sala nga magasulod sa labing balaan nga dapit, dili na siya kagawas, mamatay siya. So, mao kini siya ang hulagway. Nga diin, once a year, binangga ko makaigsunan, makaigalaan, magahimo sa Day of Atonement. Ang high priest, iyang iwisik dito ang dugo sa giihaw nga karnero. So, nining panahon na, mao ni siya ang Day of Atonement. Ug matud pa sa uban nga mga scholars, at in one moment, and that is about the Day of Judgment. So, mga pinangga ko magaigsunan, dinhi importante nga diin ato ning masabtan in relation sa propesya sa Revelation sa Daniel 8 verse 14, for 2,300 days then the sanctuary shall be cleansed. Unsa may pasabot niini? Ang mga serbisyo didto sa sanctuaryo, ang tanan nagatudlo ngadto kang Ginoong Hesus ug ang plano sa kaluwasan. Ato nakaplagan nga bisan pa ang mga furnitures ang naa dito sa sulod, tanan nagapunting ngadto kang Ginoong Hesus. Ang ihaw sa matag adlaw nagpunting ngadto kang Ginoong Hesus. Ang Day of Atonement nagpunting sa ngadto kang Ginoong Hesus. Tanawa ang sulti sa Ginoo, matud pa dinhi kay ang pagpakasala mao man ang paglapas sa sugo. Sa unang Juan 3:4 ato nakaplagan nga nining panahon na minako makaigsunan ang sala mapasaylo. Ug matud pa dinhi og gawas sa pag-ula og dugo walay mahimong pagpasaylo sa mga sala. Hebrehanon 9 versikulo 22. So ato nakaplagan mo de hinungdan nga si Ginoong Hesus nagpakamatay gyud dito sa Kalbaryo sa cross tungod kay dili manggayod mapasaylo sa hingpit ang makasalanan sa makatawhan sa kalibutan, gawas kung si Ginoong Hesus magpakamatay. Busa ang Juan 1:29 kanayon, tanawa ang kordero sa Dios nagakuha sa sala sa kalibutan. Arang gayod kanindot ang mensahe sa sanktuaryo mga pinangga kung mga kaigsunan, mga kaigalaan. Di ay nagpresenta ni Ginoong Hesus nga siyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, gitagaan kitag kasiguruhan sa kapasayloan sa ato ng mga kalapasan. Now, matupad dinhi,
Kay ang suhol gikan sa sala mauman ang kamatayon. Sumala sa Roma 6 versikulo 23. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Arang kanindot gayon. Abisan pa man ang bayad sala mao manggayod ang kamatayon. Apan naa si Ginoong Hesus nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross, nagdalagasa kanimog kanako nga kun mudawat lamang kita diha kaniya, musalig diha kaniya, makabaton kita kinabuhing dayon. O karon ato tan-awon, si Ginoong Hesus nagahatag siya na iyang gi-offer ang iyahang pagpakamatay sa Kalbaryo sa cross ngadto karon sa langit ng puloy-anan on behalf sa makasala. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus nagahulagway kana siya sa diin dito sa sanktuaryo ug unya ato kining matun-an may tungod sa 2,300 ka mga adlaw o literal years nga naa mabasa nato sa Daniel 8 versikulo 14. Ang maongat suhito ato makita ang explanation ni ini, ang propesya ni ini sa Daniel chapter 9 verse 24. Sa gihapon si Gabriel nagsaysay ngadto kang Daniel. Naghisgot may tungod sa 70 ka mga simana o 490 days or year where ingon dinhi nga ang mga katawhan sa Ginoo gikatudlo na ning panahona og unya mao ang pagdihog sa pinakahalangdon mao kini siya ang Mesiyas. So og unya sa pagsugod ni ini 70 weeks og kini siya makaigsunan ato ni siyang masabtan pagdugang pagayod. Ningon din nagpadayon ang maong kini ang pan-aon ug pangutana kanusa man kini siya magsugod ang 2,300 days. Matud pa the decree to rebuild Jerusalem granted by King Artaxerxes, makaigsunan nga mabasa nato sa Ezra 7 verses 1 to 27. Atong mabasa din ha. Ug kini siya ni hitabo ni atong 457 BC nagsugod ang 2,300 days. Ug unya ato nakaplagan nga gikan ni adto pinangga ko makaigsunan. Ingon dinhi nga diin mao ni ang sugo sa pagtukod pag-usab sa Jerusalem nga naa sa Daniel 9:25. So ilang gi-repair ang Jerusalem ug unya nagpadayon ang Daniel 9:25 nagahisgot sa pag-restore sa Jerusalem 7 weeks and 3 and 2 weeks. Kanang 3 score, 1 score is 20 weeks. Unya 3 score 60 plus 2 equals 62. Og unya nagahisgot kini siya. Og kini tan-aw na to 7 weeks plus 62 equals 69 weeks. Kulang siya. Mga pinangga ko makaigsunan. Og sa adlaw 483 days or years. Og atong tan-awon, mao kini siya atong nakita. So, og unya nagpadayon nga niining panahon na sa 70 ka mga semana ang pinakahalangdon, ang pinakataas, the most high will be anointed. Og mao kini siya ang pagbautismo ni Ginoong Hesus. Nahitabo ni adtong 27 BC. 27 BC. O gunya nagpadayon, the Messiah shall be cut off. Ingon dinhi, and after the 3 and 2 weeks, human sa 62 ka mga semana, ang Mesiyas siya pagaputlon, pag-cut off, and to destroy the city and the sanctuary and its services, Daniel 9:26. So, og ato lang taon ang 27, verse 27 nagasaysay, and for 1 week, but in the middle of the week, ingon din he shall bring an end to sacrifice and offering. Og kini siya nahitabo ni adtong 31 AD,
kay mao kini siya pinangga ko makaigsunan ang ato makita sa 1 week. Ang 1 week kung ato lang taon, it has 7 days, 7 ka mga adlaw. Og unya ang middle of the week mao kana siya ang ikaupat ka adlaw tunga-tunga niya na. Og niyanang panahona mao kini ang paglansang ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo sa cross niadtong tuig 31 AD. Ang gisulti niya nga paundangon niya atong nakita pinangga ko makaigsunan makaigalaan nga si Kristo nabautismuhan siya on time, year 27 AD. Si Kristo sa gilansang sa cross nagpakamatay siya on time on 31 AD. So ato nakaplagan nga nakatukma gayod, sakto ang katumanan sa mao nga propesiya. Og diyan nagaingon, He shall bring an end to sacrifice and offering, meaning ang katong ilang paghalad-halad dito sanktuaryo mahunong na kadto tungod kay sa pagkamatay ni Jesus Kalbaryo sa cross. Sa gayon nga siya nagaingon na humana ang tanan, it is finished. Og unya niadtong panahon na ang sanktuaryo nga naay tabil nga nagulang sa labing balaan nga dapit o sa balaan nga dapit, naggisi siya gikan sa taas ngadto paubos. Og didto natapos ang daily o yearly nila nga pagserbisyo sa yutan-on nga sanktuaryo. Busa pinangga ko makaigsunan. Ang ato na lang himuon karon mao nga kita magahimo sa pagampo, paghinulsol sa atong mga sala, pagsugid ngadto kang Ginoong Hesus. Kay naa siya, si Ginoong Hesus na ang atong tigpatiliwala. O gunya, nagpadayon ang propesiya, o humaniya na, kumplito ang 1 week, kung tanaw na to sa AD 34, mao kini ang pagbato ni Stephen. O pinaagi niini, nakita na to, na kumplito ang 69 weeks into 70 weeks, na kumplito ang 483 days plus 7 days, nahimo na siyang 490 days. So ang propesiya natuman gayod, so mala sa gisaysay diha sa mao nga teksto. Si Stephen, minahal ko makaigsunan, si Stephen bato siya sa hinungdan nga diin siya nagahimo sa pagsaysay, pagwali may tungod sa Mesiyas. Ang mga Hudiyo, ang mga high priests, wala mo dawat niini, mo na hinungdan nga diin siya ilang gibato. Ni adtong panahon na, sa wala pa, in 70 weeks, makaigsunan, ang before niya na, ang mensahe gipadayag ngadto sa mga katawhan sa Ginoong mga Hudiyo. Apan human si Stephen, gibato ang mensahe na himong panalangin kanato nga diin dili mga Hudiyo, gitawag kanilang mga hintil kay miabot kanato ang mensahe sa kaluwasan. So nakumpleto kining maong panagna sumala sa atong gisaysay kaganiha ang semana ug ang mga adlaw. Pagpadayon na ining 2,300 days, ang nabilin ni ining maong nga makatuigan sa mao niini adunay 1,810 days or years. O ato nakaplagan, nagikan tong 834, minahako makaigsunan, ang niadtong 538 AD, ang Emperor Justinian himo sa pagdeklarar sa mao nga paghiusa handom sa Kristohanon nga iglesia nga husaon ang pagano ang Kristiyano nga iglesia. Og unya kini siya hangtod kini siya og 1,260 days. Kini siya pinangga ko kaigsunan nga propesya kini sa Daniel 9:24. Og unya ang 2,300 days pinangga ko mga igsoon natapos siya ni adtong 1844. Natapos kini siya og unya dinhi nagsugod ang investigative judgment. Ngano siya makaigsunan? Mao ni siya gitawag Day of Atonement, paghinlo igsoon. Og kini siya mangutana ta,
Niyan ang panahon na sa 1844 kung nahinumdum ta sa mga Millerites movement. Ang ilang wali silang pagsabot niini nga sa 1844 October 22 mobalik na si Ginoong Hesus niining yutaa. Apan wala mo balik sa Ginoong Hesus busa gitawag sa the great disappointment, dako nga pagkabalo. Apan tong hinumduman nangaluya ang mga Millerites movement. Ang sumusunod ni William Miller, apan anaay pundok sa mga babae, na mga pundok ginagmay nga diin sa gihapon may pagtuo, pagsalig, nagaampo diha sa Ginoo, nga giyahan sila, tudluan sila kung unsa gayud ang kahulugan ni adtong maong pagkabalo ug maong nga interpretation sa 2,300 days. Ug matud pa, unang gipakitaan si Hiram Edson samtang siya galakaw dito tunga sa iyahang kamaisan. Nga diin nakita niya pananaon, nga diin si Ginoong Hesus dito sa langit nun nga sanktuaryo, nagahimo siya sa pagsulod sa labing balaan nga dapit, nga diin nagrepresentar din sa yuta nga serbisyo mao ang Day of Atonement. O gunya na-confirm ka na sa group of ladies, 5 ka mababay, care group, small group, nga diin sila nagahimo sa pag-ampo gipadayag ngadto sa lagad sa Ginoo ni Sister Ellen White. Na-confirm kana siya pinangga ko makaigsunan. So dito sa langit si Ginoong Hesus sulod sa pinakabalaan nga dapit minahako makaigsunan ug mao kanya representar sa Day of Atonement. Dito sa langit tungod katong AD 70 ang earthly sanctuary gigunob kini sa mga Roman soldiers datong panahon na ug wala na dinhi sa yuta, wala na natukod human niadto. Ug niya kanus-an ni siya nahitabo ni adtong 1844 nga mao pagkatapos sa 2,300 ka mga adlaw. Ug dinhi nagsugod ang investigative judgment. Tingala matinga unsa bay basihanan nga pinangga ko makaigsunan makaigalaan ang paghukom sa Ginoo mao gayud ang napulo ka mga sugo, ang kasuguan sa Dios mao'y basihanan dinhi ang tan-awon kun wala bata makalapas niini. Nganong gitawag kining investigative judgment tungod kay imbestigahan ang matag-usa kanato sa atong mga binuhatan. So, gikan ni adtong 1844 hangtod karon nagapadayon pinangga kong makaigsunan. Matapos kini unya si Ginoong Hesus pagawas niya sa langit nun nga balaan nga sanktuaryo ug unya mubalik na sa ninyo taa aron pagkuha sa iyahang mga linuwas nga nangalaga diha kaniya. Pinangga ko makaigsunan. Ang piyadayag, nagasulti siya sa 14 versikulo 7. Kadlok kay ang Dios, ug ihatag kaniya ang imaya, kay ang takna sigabot na ang paghukom magaabot. Minahal ko makaigsunan. Judgment has come. Nagaabot siya. Ug ato tanawon when and where the judgment pagahimuon dito sa langit ng pulayanan, and who will be judged? Kinsabay pagahukman nga pinangga ko makaigsunan. Apil ba ka? Apil ba ko? Atong lantawon. Nagapadayon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 10 ayon dinhi, for all we must appear the judgment seat of Christ. Kitang tanan di ay ikaw ug ako mga tubang kita sa hukmanan ni Ginoong Hesus. Unya ang Roma 14 verse 12 nagaingon, and then every one of us shall give account to himself to God. So kitang tanan gayod magahimo kita sa paghatag pagpasig-uli o paghimo sa account kinini ang manubag kita ngadto sa Ginoo. So everyone, all of us, mga pinangga kong makaigsunan, ikaw ako busa angay kita maghatag panahon pagtagad ni ining mga pagtulong ako sa angay itong pagabuhaton. Ang piyadayag 20 versikulo 12 na ingon, og nakita ko ang mga patay gagmay og dagko nagatindog diha sa tubangan sa Dios, og adunay mga libro basahon nga naabli. Og unya anana poy lain nga basahon nga giabli, og unya naa didto ang libro sa kinabuhi, og ang mga patay gihukman sumala sa mga buhat, ilang mga buhat. Og unya ang tanan makaigsunan ngini, ang tanang mga libro giabli kini siya. And these books, they are books of record.
Pinangga kong kaigsunan. Ang tanan di ay nato ginahimo, girecord ka na siya sa mga libro ngadto sa langit. O kini siya mao nga diin base sa ato nga mga binuhatan. Diha pinangga kong kaigsunan. Tanawa, unsa man ni balo sa ato nga mga binuhatan. Ang Juan by the city ngadto sa 29 na ingon dinhi, 5 by the city 29. And he has given him authority to execute judgment, also because he is the Son of Man. So, gi-refer na ngadto kang Ginoong Hesus. He has the authority to execute judgment. O niya, ingon din ayaw kamog kahibulong niini. Nga mabot ang takna, nga diin, ang naa sa lubnganan, makadungog siyang tingog. O niya, ang nagbuhat, ingon, sa 29, sila magagawas, pagabanhaon, og unya ang nagbuhat og maayo pagabanhaon ngadto sa kinabuhi, og ang nagbuhat og mangilad dautan pagabanhaon ngadto sa silot. Pinangga ko makaigsoon makahigalaan, mo ni angay nato tagaan og pagtagad nga ang paghukom di ay ato nga kita base sa ato nga binuhatan nga diin nasibo didto ang basihanan sa maayo nga bunuhaton naa diha sa napulo ka mga sugo sa Ginoo nga diin kung nakita nato kung mahimo ta na siya mahimo nga diin ato naghimo ang maayo ug unya pagahukman kita kung mamatay kita pagahukman ngadto sa kinabuhi. Pinangga ko makigsunan seryoso kini siya nga pagtuon nga diin between life and death issue. Kamatayon o kinabuhi kini angay nato nga tagaan o pagtagad. The verdict for the dead person is final. Final na siya. Kay ngano di naman siya makausab siyang kinabuhi. Apan ang maing balita alang kanato mao kitang mga buhi anaa patay dako nga kahigayunan nga sa pag-usab sa atong kagalingon ug unya makabaton kitag kaluwasan. Busa pinangga nako makagilaan makaigsunan. Ato iampo sa Ginoo. Paniguro sa imong kagalingon. Ayaw pagduha-duha. Ayaw pagkumpiyansa. Paniguro nga diin kita anaa gayud kanunay kay Ginoong Hesus kay may kasiguruhan kitang tanan sa kaluwasan. Si Ginoong Hesus mao ang ato nga tigpatiliwala. Ang atong himuon kung di na ta maghalad-halad pa. Igo na lang ta muduol kaniya, mudawat kaniya, mualagad kaniya, magtuman siya ang kawabuton ug unya kita magahimo pagkumpisal sa atong makasalanan kung makasala kita. In God's judgment process, He manifests His great love and care, justice and mercy by having the books of record. Kaya nga no, through the books of record, the God's judgment become equitable. Angay gayod, patas gayod. Nganong naay book of records nga pinangga ko magkaigsunan. Tungod kay dinhi natala ang book of life na diha ang mga linuwas kato nga matay na nga matarong na natala ang ilang mga pangalan. Ug ang tanang mga ayong buluhaton natala sa book of remembrance. Ug unya the book of death katong nga matay nga mga dautan gisiliuhan na ang ilahang kinabuhi tungod silang binuhatan nga dautan naa kanila diha ang book of death ug unya ang tanang pagpakasala diha ma-record mapinangga ko makaigsunan. Ang three phases of judgment mao kini siya: investigative judgment ug unya human niini sa investigative judgment sa Ginoong Hesus mabalik ning yutaa ug unya ang tanan nga matarong iyang pagkadalo sa langit ng puloy-anan magapuyo didto for 1,000 years. Ang mga dautan nga buhi pagbalik ni Hesus mga matay sila. Ug unya didto ang millennial judgment ang mga matarong mapinangga ko makaigsunan makigalaan magahimo paghukom baglantaw sa record. Ug unya kung nasa higala nga di makita dito sa langit mingsilangano man to si brother so and so nga matarong man to tan-aon nganong wala man to siya maluwas ilang tan-aon ang record mga pinangga ko makaigsunan ug unya makiplagan dito kumplito ang record. Mao day hinungdan na sikreto nga mga butang yang gihimo nga nagpakasala wala makaplagi sa mga tao apan na-record dito sa langit ng puloy-anan. Executive judgment human sa kalibo ka tuig si Ginoong Hesus magahimo pagpahamtang i-execute niya ang mga makasasala ug unya sila pagasilutan diha sa kamatayon. Mga pinangga ko makaigsunan ang ngayon ito bantayan ini.
ang investigative judgment, pagbalik ni Hesus, ihatag niya ang reward. O bunya niya na, apan ang mga dautan, human sa kalibo katuig, sila pagahukman sa silot. Mao ang kamatayon. Busa angay nato plandungon. Nga sa katapusan ni ining maong investigative judgment, mao ang pagsira sa kaluwasan. Ang pagsira sa kaluwasan o pinangga ko makaigsunan, duha ka klase. Ang atong kamatayon pisikal dinhi sa yuta, musira ang atong kaluwasan. O ang pagbalik na ni Hesus ninyo sa dili pa siya mobalik, paggawas niya gikan sa labing balaan nga dapit sa sanctuaryo sa langit, musira sab ang kaluwasan. Og unya nagaingon siya dinhi sa pulong sa Ginoo pagsira sa kaluwasan. Ang umuhat og dautan pabuhatag gihapon siya dautan. Ang mahugaw papadayon gihapon siya mahugaw. Ug unya ang mga matarong pabuhatag gihapon siya matarong ug ang balaan papadayon gihapon siya sa pagkabalaan. So ato nakaplagan nga diin ng panahon na wa nay kausaban ang kinabuhi sa tao. Ato yung duman pinangga ko makaigsunan. Ang Dios nangandoy kanimog kanako karon. Nga diin kita makahimo pagpangalaga diha kaniya mintras may kaginan pa. Ayaw lang na. Tubaga ang tawag sa Dios karong panahon na mintras may kinabuhi pa kita. Wa kita masayod kung unsay dangatan sa atong kinabuhi. Busa paniguro mapinangga ko makaigsunan makigalaan. Dangop nga to sa Dios, dawata siya. Isugid ang imong mga sala, alagara siya, ug sumato, tumana iyang makasuguan. Kay mo kanay basihanan sa paghukom, unya siyang pagpadayag. Kining tawhana mao siya si Frederick Wilhelm. Usa siya na enlist nga sundalo, minhako makaigsunan. Apan sa panahon sa gira, siya nalisang pag-ayo, busa, may aul siya, bibiya siya. Ug nagtago-tago kining mao nga tawo, ug unya nakaplagan nga diin miadto sa laing dapit gipadala siyang amahan. He was able to discover the telescope. Og pinaagi siyang discovery, nakita nga napay lain nga mga kawanangan og unya ang wala makita sa mata sa tao makaplagan. Busa gipatawag kini siya sa hari. Apan nagduha sa pag-adto sa hari kay nahibalo siya nga kanang presente karon nga hari. Sa panahon ngayang amahan, si George, nga siya mao ang hari, matong panahon na, mao ang iyang paglayas, gikan siyang pagkasundalo. Sigurado gayon nga siya paghukman sa silot. Busa nagduha-duha siya. Apan pinangga ko makaigsunan. Tungod kay sige naman siya padalaan og notisya, nga diin siya magahimo sa adto sa hari, may adto siya nga nagkurog siya igsuon. Apan nakadawat siya og papel, o nadawat niya ang papel nga pinangga ko makaigsunan. Instead, nga siya pagapatyon, he received the note with complete pardon. Pinangga ko makaigsunan. Sa atong pagkamakasala, dayag o sikreto, muduo lamang kita kang Ginoong Hesus. Instead, kita unta pagapatyon tungod sa atong mga sala. Apan, pinaagi sa dugo sa Kalbaryo sa cross ni Ginoong Hesus, kita iyahang pagapasayloon. Og unya kitang tanan, takos sa langit ng puluyanan. Ikaw ako magahimo unya sa saka niining maong langit nun nga dapit, bag-ong Jerusalem, magiandam sa Ginoo sa matag usa kanato. Igala, ikaw ako, maoy iyang pag-aimbitahon, iyang pag-welcomon, abi-abihon ni Ginoong Hesus. Gusto ba ikaw, higala, igsuon, nga makabaton, usa ni ining mga tao, nga pag-abi-abihon ni Ginoong Hesus, dito sa langit no, unya nga puluyanan, unya siyang pagpadayag. Kung mao ka na imong handom, ihatag imong kinabuhi kang Ginoong Hesus. Kaya ang hukom karon nagapadayon, apan salamat nga diin wala pa mo sira ang kaluwasan. May kaygayunan pa ikaw ug ako, nga diin kitang tanan, may kasiguruhan sa kaluwasan. Ug unya dito sa langit ng puluyanan, ang Ginoo mag-recognize kanimo og kanako. Salamat nga diin ikaw nagahimos pagtugyan papangalagad ganhi kanako. Hingkod na ikaw sa pagidaron, taas ta imong pagidaron, apan naniguro ka sa imong kinabuhi. Salamat, salamat. Busa welcome sa langit ng puluyanan. Ug labaw sa tanan pinangga ko makaigsunan. Ikaw ug ako
Pagahalugon ni Ginoong Hesus matag usa kanato salamat nga diin ang akong pagpakamatay sa Kalbaryo sa krus wala masayang sa imong kinabuhi kay ikaw na niguro imong gisunod ang akong kasuguan imo kong gilagaran ikaw nagahinulsol sa imong kalapasan ug unya ikaw nangalagad kanako hangtod sa akong pagpadayag sa ikaduha ug unya si Ginoong Hesus magahimo paghalog kanimo kanako pinangga ko pinanghal ko makaigsunan atong alagaron ang Ginoo kay ang Dios nanawag kanimo karon igala igsuon kung ikaw buot mutubag sa tawag sa Ginoo ako ikaw gihangyo ni mga taknaa itugyan imong kinabuhi pinaagi sa paghalad ang imong kaugalingon sugid sa imong mga sala pagsunod sa kasuguan sa Ginoo ug labaw tanan pagpangalaga diha kaniya hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Kung may imong handom pinangga ko makigilaan makaigsunan nga din ikaw mahig-uban gusto makiuban sa langit ng pulayanan. Palihog manindog kitang tanan ug atong itugyan sa Ginoo kun asa makandapita karon. Nagalantaw sa imuhang pulayanan, nagalantaw sa YouTube, sa Facebook, ayaw kini pasaylua kining mao nga adlaw. Dawata si Ginoong Hesus. Kung asa man ikaw, kung wala ikaw kontak sa iglesia nga diin, nagahimos pagwali, niining maong balita. Pangitag pamaagi nga ikaw makaplag og simbahan. Panguntak og makatawhan nga lagad sa Ginoo. Og ikaw magahimo pasinta sa imong kinabuhi. Nga gusto ikaw mo alagad, kay buot ikaw makabaton sa kinabuhing way katapusan. Minahal ko kay usbon ko, palihog tindog sa imong nahimutangan kung ikaw makahimo man sa pagtindog o kita magahimo sa pagampo sa pagtugyan ngadto sa Dios. Salamat nga ikaw nagabarug karon. Salamat itugyan imong kinabuhi kang Ginoong Hesus. Ug salamat nga ikaw maniguro sa imong kinabuhi kay naay paghukom nga diin ang balo sa atong binuhatan maoy basihan ug unya ang Dios magatabang kanato. Magaampo kita. Among langit nun nga mahan. Dios nga magahom sa nga tanan. Salamat kay Ginoo nga among nasabtan nga ang katapusan sa paghinlo sa sanktuaryo sa 2,300 ka mga adlaw mao kana ang pagsulod ni Ginoong Hesus didto sa langit nun nga sanktuaryo sa labing balaan nga dapit ug didto nagasugod ang paghukom. Ug salamat Ginoong Hesus nga diin ikaw mao among tigpatiliwala nga bisan kami makasasala daghang makapakiyasan daghang makaluyahon apan salamat Ginoo nga ikaw magahimo pagpasaylo kanamo. Karon matakna Ginoo ang among mga minahal nga makaigsunan. Minahal namo nga makahigalaan. Nagahimo sila pagpatalinghog sa imong pulong. Nagabarog karon sila sa bisan asang dapita silang dapit. Sila mang puloy-anan sa katiguman o sa bisan asa sila nagahimo sa paglantaw ni matakna. Ako nagahangyo kanimo Ginoo palihog dawata ang ilahang pagtugyan silang kinabuhi ug tagay sa Ginoo sa kasiguruhan nga diin ay ilang kalapasan mapasaylo may kasiguruhan sila nga kaming tanan dili lamang dinapita makig-uban sa pagpangalaga ninyo taa apan didto unya sa langit ng pulianan imong giandam alang sa mga linuwas kaming tanan magkahiusa pagpuyo didto makig-uban kanimo sa wala na katapusan. Salamat Ginoo nga imong tipigan ang mga desisyon sa imong makanakan kadto nagaduha-duha Ginoo ihatag nilang bug-os karon nga pagtugyan diha kanimo giyahi sila konsensyaha sila Ginoo panaagi sa imong pulong ipabati ngadto kanila ang imong gugma kay pinaagi niya na kami masiguro ang kaluwasan imong gitanyag sa matag usa kanamo ug unya sa imong pagpadayag kaming tanan imong pag-aabi-abihon pasudlon ng langit nung pulianan imong gitagana alang sa mga matarom. Salamat kay kanang tubag sa pagampo silang madawat tungod sa ngalan Ginoong Hesus bugtong pa sa manuluwas. Amen.